Mayong buntag kanimo igsoon og salamat sa imong pag-click no, sa imong pagtan-aw sa maong video no. Og sure ko igsoon sa imong pagtan-aw niining maong video igsoon hantud nga matapos is God makabaton gyud ka mga igsoon. Hallelujah. Og kinabuhing walay katapusan mga igsoon. Ang tanang tao igsoon nangandoy gyud no nga makaadto sa gingharian sa tong buhi nga Dios. Praise God. Kay kung sa atong nasayran ang gingharian sa tong buhi nga Dios usa kini kadapit nga puno sa kalipay, walay mga problema igsoon, puno sa kadagaya no. Tungod kay ang Dios mga igsoon ato adidto. Okay, og kitang tanan nangandoy nga makaadto sa gingharian sa atong buhi nga Dios no. Og niining mga takna igsoon atong hisayron no, atong hibaw-on igsoon kung unsa no ang paagi no nga kita makaadto sa iyang gingharian. Atong hisgutan karon igsoon nga unsay atong buhaton kung unsa ang mga pulong nga nahisulat dinhi sa balaang kasulatan mga igsoon. Praise God nga angay natong tumanon aron kita makaadto sa gingharian sa atong buhi nga Dios. Okay. Tan-aw lang ka mga igsoon. Hallelujah. Padayon hantud nga matapos kini igsoon og sure ko igsoon nga makakat-on gyud ka mga igsoon. Og kung aduna kay papel, bulpin mga igsoon, itali ang mga bersikulo nga akong buy-an o akong ihatag diha kanimo no aron nga sure gyud nimo nga kining mga bersikulo ha gikan gyud sa balaang kasulatan no ang ginatudlo no. Praise God. So padayon ta igsoon. Okay, atong hisgutan igsoon, hisgutan nato ang 5 kalakang no alang sa imong kaluwasan. Praise God no. Pangutana lang nako mga igsoon diha kaninyo no nga unsay ginatudlo sa imong relihiyon aron ka maluwas no. Unsay ginatudlo sa imong relihiyon aron ka makaadto sa gingharian sa atong buhi nga Dios. Praise God. Alang sa imong kasayuran igsoon, ang relihiyon dili na siya makaluwas igsoon no. Para masayod ta igsoon nga ang relihiyon dili na siya makaluwas. Pero ang relihiyon igsoon mao ni siya ang mugiya kanimo aron nga ikaw maluwas igsoon. Kini mo'y mahimo nga mugiya no? Kay mutudlo diha kanimo mga igsoon sa mga kapasturan no nga dunay nagdumala mga igsoon sa nagkalahi-lahi nga mga relihiyon mga igsoon. Mao ni siya ang mutudlo diha kanimo igsoon nga magpasakop kanianang maong relihiyon aron nga tultulan no ang imong kaugalingon, sultian ka sa pulong sa Ginoo aron ka nga makabaton mga igsoon, mahibalo sa mga pulong sa Ginoo aron nga imong pagabuhaton aron ka maluwas mga igsoon. So ang pangutana nako unsa may ginatudlo sa imong relihiyon karon aron ug alang sa imong kaluwasan igsoon. Hallelujah. Kining relihiyon mga igsoon sa akong giingon mao ni ang mugiya kanimo aron ka hallelujah maluwas mga igsoon. Pero ang relihiyon dili makaluwas mga igsoon. Praise God. Mo ni mo tudlo kanimo, mo matuto kanimo mga igsoon aron ka makaadto sa gingharian sa Ginoo. Praise God. Ug bao ni mga igsoon kung mo ninyo bantayan mga igsoon kung ang relihiyon nga inyong gipasakupan, praise God, kung ang magtultol kanimo mga igsoon, hallelujah, sayop mga igsoon, praise God, wala masibo sa kabubuton sa Ginoo mga igsoon, hallelujah, ang ilang ginatudlo. Kung sayop mga igsoon ang naggiya, sayop sab ang gigiyahan mga igsoon no. Una mga igsoon, hallelujah nga kung
ang nagtudlo kanimo mga igsoon sayop ang ginatudlo mga igsoon, ang imong gipasakupan nga relihiyon mga igsoon sayop ang ginatudlo. Praise God, wala masibo sa balaang kasulatan mo nang giingon sa Ginoo nga kinahanglan kitang magsik mga igsoon no. Giingon sa Ginoo nga seek ye first mga igsoon no, pangitaa pag-una mga igsoon ang gingharian sa Ginoo. Una nga kinahanglan tag magsik, dili lang ta magbase kung unsa ilang ginatudlo no diri kanato, kinahanglan sab nato nga susihon diha sa balaang kasulatan ug atong lantawon pag-ayo mga igsoon. Kita mismo magsik kita mga igsoon, mangita kita no kung unsa gyud ang naa sa kamatuoran mga igsoon no. Kay daghan kaayo karon mga igsoon nagatudlo nga sila anaa sa kamatuoran mo na nga ang akong gingon mga igsoon, praise God, magsusi ka. Hallelujah. Kay walay relihiyon nga makaluwas mga igsoon. Bisan asa ka nga relihiyon, basta nagtuman ka mga igsoon sa programa sa Ginoo igsoon, maluwas ka. Praise God, no? In the book of Matthew mga igsoon, basahon nato no? Matthew City og Matthew chapter 7 verse 21. Basahon na to mga igsoon. Matod pa dili sa pulong sa Ginoo. Hallelujah, itiknot ninyo. Praise God. Dili ang tanang nagaingon kanako Ginoo, Ginoo, no? Makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Okay, dili ang tanan mga igsoon no nga nagtawag diha sa Ginoong Hesukristo mga igsoon no na Ginoo no makasulod sa gingharian sa langit mga igsoon, kung dili kadto lamang nagtuman no sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit mga igsoon. Hallelujah. Sa kabubuton sa Dios mga igsoon. Og mao ni mga igsoon no nga dili ang tanan mga igsoon no nga kay relihiyon karon mga igsoon no, pero nag-ila sila no sa Ginoo no, sa Ginoong Hesukristo nga Dios no. Ila sila, alagad sila mga igsoon, pero ang ingon sa balaang kasulatan dili ang tanan mga igsoon. Dili igo mga igsoon no. Kay ngano man wala nila tumana no ang kabubuton sa amahan no nga aron sila mga igsoon makaluwas no. Ang programa sa Ginoo mga igsoon no nga iyang ginatudlo no sa mga apostolis no. Ang mga apostolis usab nagtudlo diri kanato mga igsoon no. Muna mga igsoon nga atong tumanon mga igsoon kung unsa ang programa no nga kabubuton sa Ginoo mga igsoon aron ta nga makabaton sa gingharian mga igsoon nga iyang gitagana diri kanato no. Praise God. Okay. Apan mga igsoon, hallelujah. Sa pagtuman mga igsoon no sa programa sa Dios mga igsoon nga sibo sa ginatudlo sa mga apostolis mga igsoon, hallelujah. Matud pa ni Apostol Pablo in the book of Galatia mga igsoon, praise God, Galatia 1:8 mga igsoon. Matud pa sa pulong sa tungboy nga Dios diri sa ginatudlo ni Apostol Pablo mga igsoon, hallelujah. Praise God. Apan bisan pa kun kami o usaba ka manlulunda nga gikan sa langit, magawali kaninyog maayong balita nga supak sa amo ng gikawali kaninyo ipatunglo siya. Okay. Matud pa ni Apostol Pablo mga igsoon nga apan no bisan pa kung sila daw o apostolis mga igsoon o anghel mga igsoon nga gikan sa langit mga igsoon muna og din sa yuta og magwali no sa maayong balita mga igsoon, hallelujah, nga supak sa ila ng giwali mga igsoon, ipatunglo siya mga igsoon no, ipatunglo siya mga igsoon. Kay ngano man kung unsa ilang gitudlo mga igsoon nga supako niya, praise God, kay bisan pag moingon siya gikan siya sa langit, anghel siya o apostolis siya mga igsoon nga nabanhaw, pero kung magwali siya sa maayong balita mga igsoon nga gikawali na sa mga apostolis kaniadto mga igsoon, hallelujah, nga naisulat din sa balaang kasulatan, praise God, nga supak no sa ilang ginawali mga igsoon, hallelujah, ipatunglo siya mga igsoon no.
Praise God. So ang pangutana ani mga igsoon. Praise God. Unsa di ay ang ginawali or ginatudlo mga igsoon, hallelujah, sa mga apostolis kaning adto, no? O diri sa balaang kasulatan aron nga kita mga igsoon makabaton og kaluwasan, no? Unsa di ay ang ilang ginatudlo mga igsoon, hallelujah. Mao ni mga igsoon, hallelujah, ang ginatudlo sa mga apostolis mga igsoon, ang unang lakang mga igsoon, hallelujah, aron og alang sa imong kaluwasan igsoon, hallelujah, pagtuo mga igsoon. Muna una mga igsoon nga lakang, praise God, nga ginatudlo sa mga apostolis alang sa imong kaluwasan. Pagtuo sa usa lamang ka Dios mga igsoon. Pagtuo mga igsoon, hallelujah, sa usa lamang ka Dios. Praise God. Pasahon nato mga igsoon ang balaang kasulatan diha sa Roma 3:30. Okay. Mo ni ginatudlo mga igsoon sa mga apostolis, no, nga usa ra gyud ang Dios mga igsoon. That is imong pa mo na imong una mga igsoon nga lakang alang sa imong kaluwasan mga igsoon. Yang ginatudlo sa mga apostolis mga igsoon. Praise God, no. Muni ang programa mga igsoon sa Dios, hallelujah, aron nga ikaw maluwas mga igsoon nga ginatudlo niya sa mga apostolis kaniadto mga igsoon. In the book of Roma mga igsoon, Romans 3:30. Okay. Sahon na to mga igsoon matud pa diri. Hallelujah. Sa iyang balaang kasulatan, Roma, no? Roma 3:30 mga igsoon. Matud pa diri, basahon na to. Itiknot mga igsoon, isulat lang. Sanglit usaraman ang Dios. Okay, sanglit usaraman ang Dios. Matud pa diri mga igsoon sa Apostol Pablo, no? Nagwali siya usa ka apostolis mga igsoon ni Kristo. Og iyang pagamatarungon ang mga may circumcision pinasikad sa ilang pagtuo, o ang mga walay circumcision pinaagi sa ilang pagtuo. Okay, sanglit usaraman ang Dios, no? Unya pinaagi silang pagtuo mga igsoon, hallelujah. Matarungon mga igsoon ang may mga circumcision o ang mga walay circumcision mga igsoon. But pasabot hintil og ang mga Hudiyo mga igsoon. Okay, pinaagi sa ilang pagtuo mga igsoon, that mao nay unang lakang mga igsoon sa imong sa imong kaluwasan mga igsoon, no? Nga mutuo ka nga usara ang Dios, no? Muna ituuhan nimo mga igsoon nga usara ang Dios. So another verse mga igsoon nga gihatag nga usara gyud ang Dios mga igsoon, nag-ingon si di sa Santiago mga igsoon, no? Apostol Pablo gihapon mga igsoon nagahiskot diri mga igsoon, no? Hallelujah. Mo na ginatudlo sa mga apostolis, praise God, nga aron sa atong kaluwasan mga igsoon, alang sa atong kaluwasan. In the book of Santiago mga igsoon 2:19. Okay. Matud pa diri mga igsoon sa pulong sa Ginoo, no? Itiknot gihapon ninyo mga igsoon, no? Ikaw nagatuo nga ang Dios usara. Ikaw nagatuo nga ang Dios usara, no? Husto ka ni ana. Husto ka ni ana mga igsoon. Ngani bisan pa ang mga yawa nagatuo man usab ug nagapangurog sa kalisang. Kung nagtuo daw ka nga usara ang Dios, husto ka ni ana. Ngani ang mga yawa mga igsoon kuno, matud pa sa balaang kasulatan, nagatuo ug nagapangurog sa kalisang mga igsoon, no? Muna mga igsoon, kung nagtuo ka nga usara ang Dios mga igsoon, hallelujah, husto ka ni ana mga igsoon, hallelujah. Muna'y unang lakang sa imong kaluwasan nga tuuhan nimo nga ang Dios usara mga igsoon. Muna'y ginatudlo sa mga apostolis mga igsoon, hallelujah. Muna'y imong timan-an mga igsoon nga first step nimo mga igsoon sa imong kaluwasan, mutuo ka mga igsoon nga usara ang Dios mga igsoon. Muna'y ginatudlo sa mga apostolis. Praise God. Ug mao ni mga igsoon hinumdumi mga igsoon, hallelujah, nga nag-ingon si Apostol Pablo kanina mga igsoon, hallelujah, sa atong gibasa sa Galacia 1:8 mga igsoon nga kung aduna bisan pag adunay
anghel nga gikan sa langit munaog din sa yuta. Praise God. Muwali no sa maayong balita mga igsoon na ilan ng gitudlo mga igsoon nga supak sa ilang gitudlo. Praise God. O kaya manlulunda o kaya apostolis igsoon nga muwali sa maayong balita nga supak na sa ilang gitudlo. Ipatunglo siya mga igsoon. So ang ginatudlo sa mga apostolis mga igsoon, hallelujah, alang sa imong kaluwasan, first step nimo mga igsoon sa imong kaluwasan, tuuhan nimo nga usara ang Dios no. Praise God. Kung adunay magwali sa imo nga daghay Dios no. Kana siya mga igsoon, wala na siya masubay sa kabubuton sa atong buhi nga Dios mga igsoon no. Supak na siya mga igsoon no. Ipatunglo na siya mga igsoon. Kay matud pa na Apostol Pablo, adunay magwali mga igsoon, hallelujah, nga yung maayong balita nga supak sa ilang ginawali, ipatunglo siya. Sa Apostol Pablo mga igsoon, nagwali nga usara gyud ang Dios. Og meron unang lakang nimo mga igsoon alang sa imong kaluwasan, mutuo ka nga usara ang Dios igsoon. Ug nagatuo ka, husto ka ni ana, matud pa sa atong gibasa in the book of Santiago no, Santiago 2:19 no. Husto ka ni ana ngani ang yawa nagatuo ug nagapangurug mga igsoon sa kalisang no. Muna mga igsoon nga kung adunay muwali sa imo nga pilay Dios, kay Dios, ang supak na siya sa balaang kasulatan no. Praise God. Ang imong unang lakang usara gyud ang Dios, tuuhan nimo mga igsoon. Og kining usa ka Dios mga igsoon nga imong tuuhan mga igsoon, hallelujah, mauni mga igsoon, hallelujah, si Ginoong Hesukristo. Ang usa ka Dios mga igsoon nga imong tuuhan, praise God, mauni si Ginoong Hesukristo igsoon. Pasahon nato diya sa Buhat no, Buhat 16:31. Okay, Buhat 16:31. Praise God. Buhat 16:31. Okay, matud pa diri mga igsoon sa balaang kasulatan, hallelujah, 16:31. Tikdot mga igsoon, inyong itali mga igsoon ang bersikulo mga igsoon nga akong ginasaysay diha kaninyo mga igsoon aron mabasa ninyo, praise God, aron nga mapamatud-an gyud ninyo nga tinuod gyud mga igsoon nga akong ginasulti diha kaninyo. Praise God no. In the book of Acts no, sa libro sa Buhat no, Buhat 16:31 mga igsoon, matud pa sa balaang kasulatan diri mga igsoon, hallelujah. Og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, praise God, tumuo ka sa Ginoong Hesus ug maluwas ka ikaw ug ang imong panimalay mga igsoon. Muna siya mga igsoon nga tuuhan nato mga igsoon, hallelujah, nga kining maong usa ka Dios mga igsoon, hallelujah, mao ni si Ginoong Hesukristo mga igsoon, hallelujah. Matud pa sa balaang kasulatan mga igsoon no, tuuhan nato mga igsoon aron ta maluwas mga igsoon, praise God no. Muna ang unang lakang alang sa imong kaluwasan. Og dinhilang sa siguro tataman mga igsoon og ang sunod nga mga lakang igsoon, mong tan-aw na lang mo sa sunod nga video ang akong pagkahimuon mga igsoon aron nga ikaw mga igsoon makabaton og kaluwasan, praise God, makabaton ka sa imong gipangandoy mga igsoon, maangko nimo ang gingharian mga igsoon, hallelujah, praise God, nga gitagana sa Ginoo alang sa mga taong nagatuman mga igsoon sa kabubuton mga igsoon niya mga igsoon nga iyang ginawali no, ginatudlo sa mga apostolis, ug ang mga apostolis usab mga igsoon nagtudlo diri kanato mga igsoon. Naisulat di sa Biblia mga igsoon nga atong tumanon no, praise God, mo toy una nimong step mga igsoon, praise God. Ug adunay mosupak ato mga igsoon nga mga sikta no, ang relihiyon dili makaluwas, daghay nagtudlo sa kamatuoran pero ang Biblia motug-an sa kamatuoran mga igsoon. Una kung adunay mosupak nga sikta o relihiyon mga igsoon, hallelujah, ni ato nga mga pulong sa Ginoo, praise God, ipatunglo siya mga igsoon. Matud pa sa balaang kasulatan, ipatunglo siya. So, yun lang sa siguro tataman. Tanaw na lang ninyo ang next video mga igsoon sa ikaduhang lakang mga igsoon alang sa imong kaluwasan. Okay, thank you, salamat sa pag tanaw.